Josue 4. Unsa kining mga batoha? Sa nakatabok na sa suba sa Jordan, ang tanang mga tawo ang Ginoo miingon kang Josue. Pagpilig 20 ka tawo usa sa matag banay ug sugwa sila sa pagkuhag dumse ka bato taliwala sa Jordan sa dapit gayud nga gitindogan sa mga pari. Dad-an ninyo kini og gipahimutang sa dapit nga kampuhan ninyo karong gabi. Unya gitawag ni Josue ang 12 ka tawo nga gipili niya og giingnan sila. Pangadto kamo sa taliwala sa Jordan, saylo sa sudlanan sa kasabotan sa Ginoo nga inyong Dios. Kada usa ka ninyo magpas-an og usa ka bato sibo sa gidaghanon sa banay sa Israel. Kining mga batoha maoy magpahinumdom sa katawhan sa gibuhat sa Ginoo. Kung sa umaabot nga panahon mangutana ang inyong mga anak unsay kahulugan ni ining mga batoha alang kaninyo. Sultihi sila nga mihunong pagbaha ang tubig sa Jordan sa dihang gitabok sa suba ang sudlanan sa kasabotan sa Ginoo. Kining mga batoha usa ka handomanan alang sa katawhan sa Israel. Gituman sa mga tawo ang gisugo ni Josue kanila ug sumala sa giingon sa Ginoo kang Josue, nagkuha sila 2 ka bato taliwala sa Jordan Sibo sa gidak-on sa banay sa Israel. Unya gidala nila kini ngadto sa ilang gikampuhan ug gibutang didto. Nagbutang usab si Josue og 2 ka bato taliwala sa Jordan sa dapit nga gitindugan sa mga pare nga nagdala sa sudlanan sa kasabotan. Atuwa gihapon didto kining mga batoha. Nagbarog sa taliwala sa Jordan ang mga parihangtod nga nabuhat sa katawhan ang tanan nga gisugo sa Ginoo kang Josue pinaagi kang Moises. Unya midali pagtabok ang katawhan. Sa nakatabok na silang tanan, naguna sa katawhan ang sudlanan sa kasabotan ug ang mga pari. Ang mga lalaki sa mga banay ni Ruben og ni Gad ug ang katunga sa banay ni Manases miuna pagtabok. Andam alang sa gubat sumala sa sugo ni Moises kanila. Samtang nagtanaw ang Ginoo, mga 40,000 kalalaki nga andam sa pagpakigubat ang nanabok sa kapatagan duol sa Jericho. Gipasidunggan sa katawhan sa Israel si Josue, ingon nga bayani tungod sa gibuhat sa Ginoo niadtong adlaw. Gipasidunggan nila siya sa tibuok niyang kinabuhi sama sa pagpasidungog nila kang Moises. Unya miingon ang Ginoo kang Josue, suguwa ang mga pari nga nagdala sa sudlanan sa kasabotan sa pagkawas sa suba sa Jordan. Ug gituman kini ni Josue, sa pag-abot sa mga pari sa daplin sa suba mibalik pagbulog, ang suba ug kisanapan ang kadaplinan niini. Sa ikanapulong adlaw sa unang bulan, ang katawhan mitabok sa Jordan ug nagkampo sila dito sa Gilgal sa silangan sa Jericho. Dito gipahilunan ni Josue ang 12 ka bato nga hinakot gikan sa Jordan. Ug giingnan niya ang katawhan sa Israel kon sa umabot nga panahon ang inyong mga kabataan mangutana sa ilang mga ginikanan unsa kining mga batoha, sultihi sila nga ang Israel mitabok sa Jordan agi sa yuta nga namala. Gipahubas sa Ginoo nga inyong Dios ang tubig sa Jordan hangtod nga nakatabok kamo niini sama sa pagpahubas niya sa dagat nga pula sa atong pagtabok niini. Tungod nini ang tanan dinhi sa kalibutan masayod sa gahom sa Ginoo ug pasidunggan ninyo ang Ginoo nga inyong Dios hangtod sa kahangturan.